niya, gobernador na siya. Ambot, Oh no! nakuhog ba ko nga, pagmata na ko, bago ng gobernador? Kaya gitawag man niya yung kaugalingon o gobernador. Isip siya ang governor-elect sa Cebu province. Votes kapin sa usapang milyon hindi lang sa 7,000 kapin nga votes na nakuha sa sitting governor karon nga si Gudaling Garcia. So karon umabot ng June 30 ang mamahimo nga paglingkod turnover ni Pamela isipagong governor. So karon tawgon sa siya governor-elect kay siya man ang nakadaog sa pag-ulang nga election, midterm election. Dali.